Today is Mission Month. It is a time to remember Jesus saying, "The Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life a ransom for many." It is a time to remember that to do mission, the Christ way is to serve and not to be served. It is a time to remember Jesus saying, "I have come to you, might have life and have it more abundantly." It is a time to remember that to do mission the Christ way is to offer one's life so that others may live. Let us therefore celebrate together, remembering what Christ has done and following what he commanded us to do. Let us all rise to sing the hymn of praise. Let us pray. Lord, as we gathered in your presence, we surrender our hearts and minds to you, asking that you would fill us with your Spirit and lead us in the path of righteousness and truth. May our worship be pleasing to you, a sweet offering of love and devotion from our hearts. We thank you for your grace and mercy, for the gift of salvation to your Son, Jesus Christ. We pray all these things in the name of Jesus Christ. Amen. Many times, we fail to do what God expects us. We fail to be God's mission workers. We leave behind our sacrifices of service because we prepared to stay within our comfort zone. We ignore the cries of the poor, the dying children, and the needs of the hungry for food and justice. Now, let us confess our sin in silence. God hears us as we confess our sins heartily.
Brothers and sisters, let us remind ourselves of the Word of God that says, if you confess that Jesus is Lord, confess and ask for forgiveness of sins. And if you believe in your heart that God raised him from the dead, your sins will be forgiven and you will be saved. Receive, therefore, the assurance of the grace of God as we worship him today. Amen. Madyawng hinaat ka natong tanan. Mayong buntag, magandang umaga, good morning. Atong welcome ang matagusa, naghimamatay naman ta sa atong paglamanuhay o ato pod abi-abi ang atong mga igsoon nga nagasunod ka nato sa live streaming, Facebook live streaming. O dahil tingali wa nato mataligam nga nay atong mga igsoon na karon lang nato ikauban sa pagsimba, atong pasalamatan ang ilang presensya o uban sa panghinaot nga ilang bation kining atong simbahan sa Butuan City, UCCP Butuan City Evangelical Church, sama sa mga kasimbahanan dito sa inyong mga dapit nga gigikanan. Atong ipasalamatan ang matahong nga mga pungpong sa mga bulak nga gidayan-dayan
sa atong sanktuaryo, nakadugang kini sa katahom o kaanindot sa atong mga pagbati. Pero ang manindot yun nga pagbati, mauman ang atong panagkita ay sa usag-usa, ingon nga daw atong hikitan ang panagway sa atong hari, diya sa panagway sa atong mga igsoon, kay gigama man kita diha sa iyang imahe. Ang atong mga gimbuhaton nga miagi sa miaging semana, atong napatigayon ang atong midweek prayer service. O anindot kayo, kuang yun, naga-improve ta sa matag service nato, ang atong attendance ubay-ubay pod, o salamat pod sa mga prayer concerns o mga thanksgiving nga inyong gipadangat. Matahong kini nga alimyon ngadto sa presensya sa atong buhi nga Dios. Ilabi na nga ang uban po nato nga mga igsuon naga padayag sa mga testimonyo nga diin mas naila nato ang atong mga kaigsuonan. Hinumdum ko ni atong panahon ni Ma'am Gregoria Itchabes nga naay himuon niya nga kining bulletin, diin ang mga membro nato hatagan niya mga profile o hatagan niya mga articles, so maila nato. Pero dinhi sa atong midweek prayer service, mas masinati nato kay kuan man gyud, from the horse mouth man gyud ang mga testimonies. Atong gikalipay ang atong mga kaigsunan nga nagatambong usab sa mga board o mga committees nga meeting. Niadtong miaging Bernice, nagmeeting ang atong 95th anniversary special committee. Kay originally ang tawag nila management team. Kini may atong pagpangandam karong umaabot October sa 4th week atong sa Ulugon ang atong 95th nga kasumaran pag ila sa atong faith heritage ang Butuan Evangelical Church. So 95 na dahil, no? 5 na lang katuig magsintinyan. So medyo bungga ang atong preparasyon ni ana, kay ato naman ang ikasabutan sukad pa ni adtong unified pa ang atong pagsimba nga every 5 years 5th, 10th o kuan naay atong bunggag yun nga selebrasyon. Pero natunga man lagi ta. Pero bisan pa niya na hinaot nga kung mahimo natong unified nga pagsimba mas mayo, kay maumagining atong gigikanan ang Evangelical Church, United Evangelical Church. Ato pod padayon ang atong Bible study matag Huwebes sa barangay estudyante sa Newman maoy nagpano og naa pa sa Bingkilan. Maog hapon ang atong mga kaigsunan uban kang Pastor Rosalino Dodong Taglokop, ug anindot ang balita kagahapon. Puno-puno gyud sila sa ilang Bible study. Ang CWA dunay regular meeting na every 3rd Saturday. Inyong timanan, every 3rd Saturday 2 p.m. sa Pakot Hall. Unya kining regular nato nga UCM CWA Bible Study dinhi sa atong sanktuaryo. Ang mga kabatan-una nato Sabado adto sa residence nila Reverend and Mrs. Villalba sa Ubod-Ubod. So, padayon ang atong pag-advertise, pero murag nakanhi naman to si Asa sa atong panginahanglan og trainingon para mag-regular pianist, no? Dako na kayo ning pribilehiyo nga ang atong talento mahatag nato sa
paghimaya sa Dios. Mao ra ba ni ang uyukan sa Bible study nga gida ni Reverend Villalba nga di lang ta faithful sa stewardship sa atong financing, apil ang atong mga kinabuhi o ang mga gasa sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato, kining musical nato nga pag padayag sa atong gugma. Gani ang atong emergency nga choir karon, pagkaibawlo nila nga medyo na kakulian ang supposedly na assign, dali ra pud sila naka-symbol o haom pod ang ilang giandam nga kanta para niining atong mapadayonon nga pagsaulog sa Mission Month niining bulan sa Agosto. Ang atong mga kaigsuonan nga atong pasalamatan sa mga bulak, si Mrs. Asuncion Gayon, kuha ni siya kanang perpetual o regular ni siya nga naghatag o bulak. Pero karong adlawa, si Mr. and Mrs. Gaudencio Estrada, espesyal sila nagpadangat og bulak kay ilamang wedding anniversary kagahapon. Ato silang palakpakan, Mrs. Gayon og Estrada. Atong mga igsuon nga uban nato sa mapagampo, si Jonathan Katubig, naot nga nakagawas na ni atong nabisitahan sa ACE Hospital. Si Dr. Willis Newman, kay ang iyang paa medyo dunay kakulian. Si Cecilia Bisuna na ay biopsy ngi undergo sa iya pag-determine sa kaning naay iyang examination permi dito sa Tagum. Si Steve Parunda, ug tingali naapay mga uban nato nga pareha ni Steve Parunda nga naglisod og manid sa atong blood pressure. At uli na ni dito sa Higakit, pero padayon ang atong pag-ampo alang kaniya. Si Helena Rivero, iyang birthday kagahapon, ato ni siyang iampo padayon alang sa iyang balatian. Lucita Cansancio, ato ning na serve og communion sa miaging Domingo, o di gid siya makaakot sa pag lakaw kay wheelchair naman ni siya, unya lisod pod og saka kanaog dito sa ilang panimalay. Si Ber Codira, Sulpicio Leonero, Clarita Leonero, ang atong mga kaigsuonan nga dili makatakos sa pagsimba, ato ning gihurot og pamisita tong miaging Domingo aron dili lamang sa istorya chika-chika ang importante ang pagsaulog sa sakramento sa balaang panihapon. Di na nako ni basahon ning lista sa taas maning lista sa kining naghatag support sa atong nagkalain-lain nga mga gimbuhaton, vehicle fund, legal offering, breakfast fellowship, church anniversary offering, birthday offering, memorial offering, donation to Newman, donation for tax panato, mga obligasyon o uban pa. O mikabat kini atong panudlanan nadugangan og 55,370 atong palakpakan atong mga igsoon sa ilang pagkamatinugdanon. Salamat sa Ginoo. Ang atong mga birthday celebrators karong simanahuna, Pizza Dusi, si Rolando Bisiro, si Totong birthday niya. Si Ma'am Gayon, Pizza 15. Wa man masulat diri ang akong magulang, si Manay Nita, birthday niya ugma. Nitambong ni kagahapon sa Grab Kani. Arang ka sadya kayo, edad nag 80, si Tinta, musayaw pagtsatsa, bugi. Itong mga elderly, no? Atong pasalamatan ang good health. Huwag nasulat nga wedding anniversary, pero muawit gapon tag happy birthday of sweeter as the years go by.
ko malimot. Kagahapon human sa kining murag dungan-dungan sa CWA meeting, nagmeeting usab ang atong Board of Incorporators. Adunay special na mo nga gimitingan o arang kanindot sa balita pero secret lang usa. Pero moabot ni di naman dugay. Og unya ang hapon doon hapon human sa atong pamahaw doon natay meeting sa konseho, special meeting alang sa mga importanteng tagdonon. Kini uban pa nga mga pahibalo alang niining simanahuna. Andamo na to ang atong kasing-kasing o gunahuna alang sa katilingbanon nga pagampo. Magampo ta. Dalaygon ug mahigugmaon nga Dios nga puno sa grasya. Ikaw among pasilunggan niining among panaghiusa. Ang imong pagkabalaan, ang imong gugma, ang imong grasya may nagsustener kanamo sa matag adlaw. Ug busa nagakalipay kami nga ang imong katawhan sa hiniusa kami magadaig ug magasimba bisan diha sa among kahilom, among imatuod ang among pagtuo. Salamat sa mga kaigsuunan nga nagasaulog sa ilang adlaw nga tawhan ug wedding anniversary celebration. Atagi sila og madagayaon nga pagkinabuhi, himsog, malipayon nga ila kining ipakig-ambit sa ilang panimalay ug mga kahigalaan pag ila sa imong grasya nga nagasustener ug nagadumala. Ug hinaot nga diha sa among kalipay hatagan nimo kami og kahigayunan nga makalakaw kami makaadto ni adtong mga buluhaton nga among ikapadangat ang buhat sa kaluoy, kalinaw sa pagpakaon sa mga gigutom, paghatag og kasilungan ni adtong way mga panimalay, paghikap ni adtong nagmasakiton, inubanan ang mga pagampo. Dalaygon ikaw nga among Dios. Kay nasayod kami nga bisan kadtong among gilitok nga mga ngalan nga gikinahanglan ang mapagampo, aduna pay uban diya sa katilingban o bisan dinhi sa among hiniusa nga pagsimba, aduna kami mga sakit nga gidaladala o wa balang kaha namo hibaloi. Apan masaligon kami nga ikaw mao ang naga uban kanamo. Giyahi kami sa panahon sa mga kasakit ug kamingaw. Miduyog kami sa panimalay nga gibiyaan ni Virginia Kasana, imong anak sa grasya. Ang iyang lawas karon anaa sa Estipona subdivision ug posible ugma dad-o na dinhi alang sa katapusan niya nga pagsimba, necrological service ug dayon sa pagpahiluna sa iyang yutan-on nga pahulayan sa pagpaabot sa adlaw nga ang mga minatay nga nagmatinud-anon imong banhaon. Padayon ang among pagampo o among Ginoo nga diha sa among mga kinabuhi. Magapadayon kami sa pagmatuod sa among pagtuo nga nakadawat kami sa grasya o among bantayan
mahimo kaming maayong pinayalan sa among mga kinabuhi. Kagahapon ang among pastor nagpahinumdom kanamo nga kining gambalay nga atong gipasilungan. Ang tanan nagahatag sama ang uban tingali sa hinatagan sa usa ka byuda nga duha lamang kadako ang iyang nahatag. Ang uban nagahatag sumala sa ilang abundansya. Apan ang matinud-anon gayon mao ang mga igsuon nga gawas nga sila nagahatag, nagapadayon sa pagkinabuhi, ingon nga magsasangyaw sa ilang mga dapit diin sila nabuhi. Kung nagnegosyo ba sila, nangimpliyo ba sila, nagauma, nagapangisda, o anaa ba sila nagatagamtam sa bunga sa bulawano nila nga oportunidad sa pagdawat sa ilang mga pensyon o mga alute gikan sa ilang mga anak. Dalaygon ikaw o among Dios nga sa mga butang nga among nabatunan ang among pagkamatinud-anon nagalig-on sa imong iglesia, dili lamang dinhi sa UCCP Butuan City Evangelicals, aban nagapadayon ang tanang mga kasimbahanan nga buot mo paila sa tinuoray nga pagka-Kristohanon. Padayon kami nagaampo alang sa mga pangulo sa nasod sa daghan nga mga importante o kritikal nga mga sitwasyon nga ilang giatubang. Executive, legislative, judiciary o ang armadong kusog aron ang demokrasya mga padayon nga among saulogon o gawasnon kami sa tanan Kristohanon nga gibuhaton. Lakip sa among mga pag-ampo ang among mga kabataan, ang among mga igsuon, mga minahal o masig ka Pilipino nga tuwa na nimuyo o nanginabuhi gawa sa nasod. Sila ang mga bag-ong bayani o nagatabang sa ekonomiya sa ilang panimalay o sa among nasod. Salamat o among Dios nga ikaw magapadayon sa pagtudlo, pagpumol kanamo sa among espirituhanon nga pagkinabuhi, pinaagi sa pulong nga among mabati ni ining kabuntagon. Dalaygon ikaw o among Dios kay nasayod kami nga sa wala pa kami mangayo naanay imong andam nga tubag sa among mga pag-ampo. Sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Kuranan sa atong mensahe ning kabuntagon atong makita sa unang mga hari kapitulo 8 bersikulo 1, 6, 10, 11, 22, 30, 41 o 43. Ang pulong nagaingon, ugunya gitigom ni Salomon ang mga ansyano sa Israel ug ang tanang mga pangulo sa mga banay ug ang mga prinsipe sa mga balay sa mga amahan sa mga anak sa Israel ngadto kang hari Salomon sa Jerusalem aron sa pagdala sa arka sa tugon ni Jehova gikan sa syudad ni David nga mao ang Sion. Ug nahitabo sa diha nga naggula ang mga saserdote gikan sa balaang dapit
ang balay ni Hiuba na puno sa panganod. Mao nga ang mga saserdote wala makatindog sa pag-alagad tungod sa panganod, kay ang balay ni Hiuba na puno sa himaya ni Hiuba. Og si Salomon mitindog at tubangan sa halaran ni Hiuba diha sa presensya sa tibuok nga pagkatigom sa Israel, ug gibayaw ang iyang mga kamot ngadto sa langit, ug siya miingon, O Hiuba, ang Dios sa Israel, walay Dios nga sama kanimo sa itaas sa langit kun sa ilalom sa yuta, nga nagtuman sa tugon ug sa mahigugmaong kalulot uban sa imong mga ulipon, nga naglakat sa imong atubangan sa bug-os nilang kasing-kasing, nga nagtuman uban sa imong ulipon si David nga akong amahan, sa imong gisaad kaniya. Oo, ikaw namulong pinaagi sa imong baba, ug natuman kini pinaagi sa imong kamot, sumala sa nakita niining adlawa. Busa karon, O Dios sa Israel, ako naghangyo kanimo, himoa ang imong pulong mamatuod nga imong gipamulong sa ulipon nga si David nga akong amahan. Apan matuod bagayod nga ang Dios mopuyo dinhi sa yuta, ania karon ang langit ug ang langit sa mga langit dili makaigo kanimo. Unsa pa kalabing ubos kining balay nga akong natukod. Apan ikaw nagatagad sa pagampo sa imong alagad ug sa iyang pagpakiluoy. O Hiuba, ang akong Dios, pamati sa pagsangpit ug sa pagampo nga giampo sa imong ulipon, sa imong atubangan niining adlawa. Labot pa mahitungod sa mga lumalangyaw nga dili sa imong katawhan nga Israel, sa diha nga siya mopahawa sa usa ka halayo nga yuta tungod sa imong ngalan, kay sila nakadungog sa imong dakong ngalan ug sa imong gamhanang kamot ug sa imong tinuy-od nga bukton, sa diha nga siya moanhi ug magampo nganhi niining balaya. Mamati ka diha sa langit sa imong puloy-anan ug buhata sumala sa tanang mga pagtawag sa lumalangyaw kanimo, aron ang tanang mga katawhan sa yuta manghibalo sa imong ngalan. Sa pagkahadlo kanimo, ingon nga imong katawhan Israel, o nga sila manghibalo nga kining balay nga akong gitukod, gitawag sa imong ngalan. Dalaygon ang Dios pagkabasa sa balaang pulong. Amen. Buka ang mga baho ba?
May buntag na usab. Lipay ta sa atong emergency choir kay murag yun sila ko sa kasimana nagpractice. Padayon ta sa atong emphasis ang mission month o paris-parisan po nato og pahinumdom sa atong stewardship kay daghan ta og giapas kay daghan man putag buluhaton manang ang atong pinansya gukuron pud ta kay daghan man ta og kanang agi. Kahilom, pailob, kaisog, gikinahanglan aron atong mabatian ang Dios. Ang sugilanon sa mga Israelita tulukibon, mabulukon ug gatukod sa kalipay tungod kay ang ilang kinabuhi na isintruman sa katahom sa templo sa Dios nga gitukod ni Haring Salomon. Sa atong balik tan-aw sa ilang sugilanon sa panahon nga nailog sa ilang kaaway nga mga Pilistihanon ang arka sa kasabutan nga nagsimbolo sa presensya sa Dios, ang mga Pilistihanon nga nag-ilog sa arka sa kasabutan gihasol sa Ginoo, nakasinati sila og hubag-hubag sa ilang mga kalawasan og ilang gituohan nga nahitabo kini tungod kay ila mang gikuha ang arka sa presensya sa Dios. Busa nagunahuna sila nga ila kining iuli. Nya dili lamang nga basta nila iuli, ilang pakapinan og halad. Simbolik ra ba ang ilang halad? Tungod kay nakasinati man sila og hubag-hubag, mga bulawan nga ilang gipurma sa mga hubag. No kanang moturok sa atong kining atong panit o mangutana mo kung sa'y porma sa hubag, mangutana mong Edison. O, kana, mauna. Unya, ila pag yung gipakapinan o 5 pod kabulawan nga ilaga. Tungod kay dili lamang sila silutan sa ilang mga panglawas, ang ilang mga pananom giatake og mga piste nga mao ang mga ilaga. Nagkulma pod sila og 5 ka ilaga, ila pod gipataban sa ilang pag-uli. Apan ni adtong panahon nga ilang giuli ang arka sa kasabutan, 70 ka mga Israelihanon ang nangamatay. Unsa may ilang milantaw sila nga walay pagpakabana. Kining mura ba lang og usyosiro mutan-aw kay aron naay ikamaratis, wa ba magtahod sa presensya sa maong arka. Tiaw mo na si Tinta ang namatay. Kuyawan magani ta adtong amigo sa akong classmate, amigo ni Bots Montilla, nga nibarog din kining akong gitindugan ron. Unya humagsulti namatay, hadlok ta. Kadto pa ka si Tinta kabuok ang namatay sa pag-uli. So sa panahon dihang ilaman tong pabilin sa wa nila dayon pagbalhin ngadto sa templo. Sa panahon nga si Haring David nagbalhin usab sa arka ngadto sa balay ni Aminadab, sa dihang natapkil po ang baka nga nagguyod sa kining karwahe nga gisakyan sa kining arka sa kasabutan, si Aminadab kining nidali-dali og sa pupo kay ang sagnon aron di mahagbong ang arka. Diha namatay siya. Unsa man ang iyang sala nga naamay iyang tinguha nga mutabang, kay wa siya mo subay sa protokol. Naaman sila mga mahigpit nga protokol sa ilang mga pagtuo.
Busa gibili na pod ang arka dito sa giukanan, dito sa uma ni Obed-Edom. Og si Obed-Edom nadato siya kay daghan ang abot sa iyang mga tanom, gipanalanginan siya kay tuwa man dito ang arka. Og miingon si Haring David, himuan niya og templo, balay ang arka. Giingnan siya sa Ginoo, pinaagi kang propeta nga Natan, dili ka makahimo sa arka kay duguon ang imong kamot. Ang imong anak nga si Salomon maoy mo padayon sa paghimo sa arka. So ang katumanan sa pagtukod sa templo sa Dios, usa ka saad nga natuman sa kinabuhi ni David. Pinaagi siyang anak. O saaran usab siya nga iyang pagatukuron ang iyang balay nga ipasabot mao ang iyang mga kaliwatan nga panalanginan sa Dios, apan kinahanglan sila kanunay magasunod sa kabubuton sa Dios sama sa ilang amahan nga si Haring David. Busa atong nahibaluan nga ang Ginoo nagpakataw diha sa iyang kaliwat, kini mao usab ang katumanan nga ang dinastiya sa trono dili mawala sa kaliwat o panimalay ni Haring David. Kita usab usa ka simbolo sa usa ka panimalay ug dunay mga kabalaka kining inyong magwawali ug ban sa pipila ka mga kabalaka sa mga magbubuhat usab nga expelled nga kung kini padayon nga manghitabo nga dili lang magbubuhat ang ma-expelled kadtong mga namirma sa atong Board of Incorporators gipang expelled usab, mayano-yano lamang nila sa pagbuhat ni ana. Daw kung ingon ni ana kay nahitabo kini sa Mindanao, Visayas o ngadto sa Luzon, ang panimalay nga tukod sa Dios pinaagi sa atong mga katigulangan magkaanam og kawala og magmadaugon ang dili iya sa Ginoo. Dunay usa ka sugilanon kaniadto nakita nako ni nga pelikula 1970s, pero naa naman lagi karoy mga replay diya sa Netflix, diya sa YouTube, ang kinabuhi ni Francis of Assisi. Si Francis Assisi nakabati sa mando sa Dios nga iyang tukuron ang balay sa Dios ug iya kining gihimo pinaagi sa iyang kaugalingong paningkamot. Unya gitabangan siya sa iyang mga higala mao nga hinay-hinay bato, patong sa mga bato, ilang natukod pag-usab ang naguba nga simbahan, ang San Damiano Church sa ilang dapit, no? Parinti siguro ni lolo ni kuan Pastor Noel. Apan ulahi sa ulahi na amguhan ni Francisco nga ang mando di ay sa Dios mao ang espiritual nga kabag-uhan ug buhing misyon alang ngadto sa katawhang kabos. Ang nakabasa o nakakita sa pelikula Brother Sun, Sister Moon, nag-asoy sa kinabuhi ni Francisco Bernardoni nga mas naila nga Francis of Assisi. Mabulokon ang gilarawan ni Franco Seperilli sa maong pelikula. Nagtubo si Francis sa hamugaway nga kinabuhi kay sapian ang iyang negosyante nga ginikanan. Barkada dire, party dito, kaon dito, inom dire, suroy-suroy mao iyang gihimo sa iyang kinabuhi. Hangtod nga nagsundalo siya ug nahimo siyang garbo siyang banay kay namatuod ang iyang kaisog.
apan nakauli siya sa ilang dapit nga usa ka masakiton. Nagdelirium. Sa iyang pagkatulog, daghan ang iyang mga pananawon. Dinhi na usab ang iyang kinabuhi nga murag ang mga tao nakaingon nga siya nabuang. Nagsugod siya pag-appreciate sa mga simpleng mga butang ug mga kinabuhi sama sa kanang mga bula-bula, no? Bula-bula sa sabon o bula-bula diya sa tubig, mga alibangbang o uban pa nga makita sa kabuhatan nga wala niya tagda kaniadto. Dinhipod siya niya nadungog ang mando sa Dios sa pag-usab sa panimalay sa Dios nga sa sinugdan ang pisikal nga simbahan apan ang espiritual diay nga kinabuhi sa simbahan o sa katawhan sa Dios ang ipausab kaniya. Ang tanan nahimong kasaysayan busa ang ngalang Francis simbolo diay sa yano og sagrado nga pagkinabuhi. Anindot og makalugar pod mo og tan-aw sa replay niya ng Brother Sun, Sister Mon diya sa YouTube o sa internet. Apan mo balik kita og lantaw didto sa pag-ampo ni Haring Solomon nga atong gibasa. Nag-ampo siya nga dunggon ang iyang pag-ampo. Nag-ampo siya nga bisan kadtong mga langyaw nga mo apil sa ilang pagsimba, dunggon usab ang ilang pag-ampo. Daw akong nabana-bana nga ang maong pag-ampo susama sa pag-ampo sa atong Ginoong Jesucristo dito sa Lucas 17 nga nag-ingon nga mahiusa unta ang imong katawhan. Apan daghan ang atong mga kalisdanan sama sa unang panahon nga nasulat ang Biblia. Ning atong panahon karon makabati kita nga may muingon, Ginoo, unsa may akong sala nga naingon man ko ani? Atong nga igsuon sa pipila ka mga adlaw dito sa Luzon ug bisan dinhi sa Mindanao nakasinati sa kalisod tungod sa ulan. O matingala ta o makapangutana ta nganong naingon ana man sila namingon na wa man may makasinati niini nga ulan sukad sa among pagkatao karon ra man yung mahitabo. Ang uban maingon tingali tungod sa wala nay pagtagad sa kabuhatan, guba-guba na sa mina o pagputol-putol sa kahoy. Apan bisan unsa nga mga panghitabo ang Dios nasayod niya na og kung ang atong pagtagad sa Dios atong isalig nga hatagan kita niya sa wisdom nga muliho kita aron sa pagtabang kay giingon man lihok taho kay tabangan ko ikaw. Ang mga foreigners giapil ni Solomon diha sa iyang mga pag-ampo. Nganong dili manato maapil sa atong mga pag-ampo ang atong mga kaigsuonan nga mipalagpot kanato kay maingon na di naman kamo kabahin sa iglesia, mga evangelical naman mo. Apan buot nato ipahinumdom nga kining maong iglesia nga napundar dinhi sa Butuan ni adtong 1929 o 28 baka kay sigon sa libro ni Reverend Dr. Sitoy tuig 1928 aduna nay mga pagsimba ug duna nay mga pastor nga nagalihok sa maong pagsimba. Ni adtong panahon na United Evangelical Church ang ilang gidala. Og busa sumala sa hisgot kagahapon atong ibandira
nga ang Butuan UCCP nagsugod sa Butuan Evangelical 95 na katuig ang nilabay og magapadayon. Og may atong tinguha nga maamguhan kini sa atong mga igsoon ang atong faith heritage. Mao kini nga akong gibalik pagbasa ang Old Testament nga bisan di ay sa ilang kapanahonan si Haring Solomon, kung atong lantawon ang ilang kinabuhi nga mga Hudiyo, muangkon sila nga ila lang ang Dios, nga ang mga foreigner ang ilang kaaway, kung ang ilang Dios ang kunon, hubag-hubagan, mga daot ang ilang tanom. Apan si Haring Solomon nagampo og ilang kabulahanan. Mauman usab ang atong mga pag-ampo. Ang atong pag-ampo alang kanila, kung sa binutwanon pa, batyag na, pagmata na, alang sa atong simbahan. Mahinumdum ko nga niadtong nasunog kining simbahan, kadtong gamay pa nga simbahan, grade 3 ang akong grado ni adto. Unya kining bata pa ka, makakita kag sunog, mudagan ka mo tan-aw, di kanday dagko ra mo marites, tan-aw pud mi. So pagkasunog ni adtong mga kasimbahanan, di pa man ko makaila kay mga hingkod naman tong naghakot sa mga church pew. Bisan kung ang naghakot sa atong mga church pew matuan sa mga aligato, wa nila baliha kay ilang gi padayon paghawas aron di mahurot og kasunog ang kaptangan sa simbahan. Mao kini ang atong paglaban sa atong pagtuo, kay ang mga Hudiyo, kung ang ilang simbahan may simbolo sa ilang pagtuo, mao gani nga ang Roma aron maulipon yun nila ang kining ilang ang mga Israelihanon, giguba nila ang templo sa year 70 AD aron luya ug musubmit sa ilang imperyo ang mga Israelihanon. Nasubo ko nga nakadungog ambot og tinuod ba ni kay naamang ko'y mga parinti sa Buena Vista, dunay bana sa usa ka magbubuhat nag-ingon, maay pay sunugon o gubon ka ng simbahan sa Butuan aron wa nay gubot. Naku, maayo man lang siya musultig ingon ni ana. Daw di niya mahuna-huna kadtong mga tao nga nagkubkob sa mga pundasyon, gitukuran sa mga pundasyon. Ang uban ni adto voluntaryo, ang uban adto midawat sa sweldo kay di man pwede patrabaho o lang nimo voluntaryo, tanan naaman sila mga pamilya. Apan part sa ilang trabaho misyon. O gani ang uban natong mga kaigsuonan sa ilang mahimo, di sila makatabang og trabaho, magpadala sila mga binignit, magpadala sila og mga sudan para sa mga trabahante aron matukod kining maong gambalay. Og samtang gitukod kining atong simbahan dinhi, dunay simbahan diha nga gitukod nga bubura ang atop, giatupan og sin, init o magsimba og ingon ni ani ka init ang adlaw. Unya mag-opiring ka nga sinsilyo may imong kuoton, mahagbong di na nimo makuha kay mulusot sa kiniyang sawog nga 1/2. Apan ang mga magtotoo kining matinud-anon nga naminaw sa wali ni Reverend Plaza, ni Reverend 5, nga din ila gyud gimatuod ang ilang pagkinabuhi.
Busa ang ato di ang pagtuo magasuporta sa atong mga iglesia. Magahimo ni ining mga balaan nga dapit pisikal o konkreto nga magapahinumdon sa presensya sa Dios o sa matag higayon nga adunay panagtigom daw atong masinati ang iyang presensya nga nagauban kanato. So, ang iyang presensya ang nagauban kanato unsa may atong panagway kung ang presensya sa hari, sa mga hari ang imong kauban, di ba imong ipahiyom ang imong panagway? Di ka magmusdo kay hari gud na. O bin imong hinigugma. So ang tanan tingali nimong nindot nga pahiyom nga imong prinaktisan, imo ginang ipadangat basta musimba ka. Di ka magpakita og mga pagmugot og mga kasuko. Nay atong igsuod nga kita dito sa atong grabkani sa mga elderly, napubya siya kay nakakita siya og mga igsuon, mga magbubuhat nga musdok og isog og mga naong diha sa simbahan. So smile ta kay aron ang atong mga igsuon malipay ug labing malipay ang Ginoo ni ana. Sa akong paghandom, balik handom kay mauman kini ang atong mga pagtulunan sa kasaysayan. Mahinumdum ko ug akong ma-imagine nga ang kanhi mayor sa Butuan, Mayor and Mrs. Rodolfo Calo, ang amahan ni Ma'am Ruth, iduyog og simba ni ining nga simbahan. Sila Mr. and Mrs. Teopilo Sanchez Senior ug ang ilang mga anak, kumpul-kumpul, pamilya-pamilya, anhi dinhi. Mr. and Mrs. Binancio Leoniro, Mr. and Mrs. Crisanto Luzon Senior, si Nanay Diang Baklay ug ang iyang mga anak, ang uban Ribero na apelyido, sinong Buking ug sinang Ibray, si Attorney Tranquilino ug Sol Gis de Ortiga, no? Si Antonomo Ilyar. Doon na pagani ko'y classmate kanang naadya sa tumoy sa Burgos, mga baldiras. Pasensya na akong ang tanan dili masakdok sa akong panumduman. Apan mahinumdum ko nga si Abraham Albiula mao'y Sunday school teacher sa youth. Una dugay-dugay ko nga nawa sa Butuan kay ni atong panarbaho. Pagbalik ko ang nagtudlo naman si Architect Eugene De Jesus sa atong siyap. Gusto gyud to siya mahimong pastor apan wa matagae og kahigayunan. So nananghid atong gitugutan mo to ang nagtudlo na pod sa atong siyap, mao na pod si Engineer Freddy. Wa pa to siya to madoktorate hangtod nga nagpadayon siya. Ang pagkampo ni Haring Solomon mobati alang usab kanato. Karon sa iyang pag-ingon, panalangini ang imong panimalay ang mga sumusunod nga henerasyon sa ilang pagtahod o pagsunod kanimo nga matinud-anon. Hinaot nga magapadayon kita sa pagpadayag sa atong pagtuo nga atong gimantala dinhi niining sagradong balay alampuanan ug magapadayon ngadto sa atong nga panimalay ug sa katilingban nga atong nahimutangan. Ang Dios magadugang sa kaalam sa pagsabot sa iyang pulong ning kabuntagon. Amen. In Mark 16, verse 15 says, "Go into the entire world, says the risen Lord, and give the good news to everyone.
Let us acknowledge God's goodness by offering ourselves and our resources for the mission of the Church. Lord, we humble ourselves and acknowledge that everything we have are all gifts from you. Thank you for the life and sustaining strength, for all the blessings you have bestowed upon us, and for the opportunity to serve you and your people. We bring these tithes and offerings as our thanksgiving and praises to you. Bless these for the work and mission of this church, for the furtherance of your kingdom, and for the glory of your name. Amen. Ang buod mo comment sa inyong kagalingon sa during the pag-awit sa closing hymn, pwede nga po ani sa abangan mag-Lord. Amen.
Dawata o Dios ang among pagsimba kanimo, among gihalad ang among mga kinabuhi nga uyamot kaayo apan tungod sa imong mga panalangin nahimo kaming malipayon, makahuluganon ang among mga kinabuhi alang sa mga nagasaulog, sa mga importante nga adlaw sa ilang kinabuhi. Salamat o Dios kay ikaw kanunay naghatag sa imong panalangin, nagbukbo kanamo sa among mga panginahanglan. Bisan karon ania kami o Dios sama sa mga naguna kanamo nga muhalad sa kaugalingon, musimba, mudaig, muhimaya kanimo o Dios. Dawata kami tungod kay kami walay lain mahatag kanimo gawas sa among pagtuo ug paghigugma kanimo. Ug karon ang gugma sa Dios Amahan nga naghatag kanato sa kinabuhi, naghatag niini nga kalibutan aron kita mabuhi. Ang kalinaw sa Dios Anak nga namatay sa krus aron bayran ang atong sala ug aron mahiuli kita, masag-uli kita kaniya. Og ang gahom og presensya sa balaan nga espiritu anaa sa matag usa kanato karon og karon mupuyo hangtod sa kahangturan dinhi kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Salamat sa inyong pagsimba.